Hi guys, maayong hapon sa inyong tanan. So, maulan ang panahon gihapon. Hindi pa rin tumigil ang ulan dito. Tapos si Beans. Wag nyo na itong tawagin nga Bintoyot ha, kasi Beans ito ang ipangalan natin. Tapos kasama ko si Koreana. Punta kami sa bayan. Kunin ko ang pinadala ni Ate from California. Ibili ko sa vitamins sa mga bata di Budog. Tapos yung iba pang mga kailangan nila. Si Koreana akong kauban. So nagkuhan siya bunit kasi maulan dito. Magpayong lang may para dili may tantong mabasa. Pagkuha jacket ka. So ayan si Koreana nakapayong na tapos nag-jacket po. Gabi, bukan ko gabi. Video. Payong-payong lang mi kay malakas ang ulan. So magpunta kami sa bayan. Thank you so much Ate from California sa blessing ay imong gi-share para sa mga bata di Budog. Daghang kayong salamat Ate. Uwan man magpa-uwan-uwan lang sa mi. Tao. Magpayong rami para dili kayo may mabasa. Dito ra ka core kay hugasan sana ako kung sinilas. Tapos magsakay rami sa motor ni Budog kay si Budog punta pud sa bayan. Maya pagpangas namo ni Koreana mag-try ka rami. Kiputan na mo payong core. Nakuha na namo Ate from California ang pira. So punta kami ni Koreana sa pharmacy para magbili sa vitamins. Maulan. Kani pila kay ni ah? Ang kanang closable dam tag pila na siya dam. Pagana gyapon na siya kaon no. Multivitamins. Dara sa sabit ay kani siya no kay food supplement siya no. Tag pila man ni ah? 105. Ah kani duha dani. Duha dani? Oh. Kani siya dan kana duha no. Tips madam. 280. Lemon. Chay mo ko daghanon. Lemon mo. Uton. Saman daghanon. Daghang salamat Ate from California sa blessing imong gi-share sa among pamilya ug akong pangayon sa Ginoo nga hatagan ka kanunay sa kabaskog sa lawas ipalayo sa mga kalautan uban sa tibuok nimong pamilya ug daghan pang grasya nga moabot sa imong pamilya. So ayan nagbili ako ng grapes kay gusto ni Koreana nga magkaon sa grapes tapos nagpalit po ko sa apple. Kusog kayo ang ulan diri sa amoa busugod pa sa buntag. Dili na napikat. Bila tanan, ira. Ito Ate from California ang nagbili ako ng gatas Bear Brand. Kuan ni siya 300 gram kuan ka baka akong gipalit tulo ka 300 grams. Tapos nagpalit po ko sa mga gulay ug nagpalit po ko sa apple. Dayon karne para mo akong isagol-sagol na sa utan aron mo makaon nila. Ug nagpalit mo nga vitamins akong gipalit Ate, Selene, ascorbic acid, dayon kani dayong vitamins nga apibon
Apibon. Mo ni akong gipalit ate from California kay food supplement man ni siya. So ang akong gipalit duha ka buok dayon kani po dayon ang silin. Dayon mo ni ang para kay Koreana. 1 2 3 4 5. Yapa Koreana. Pila? 1, 2, 3, 4, 5. Oh, Salamat, Ate from California, sa binigyan sa akin 200. tapos di apay haplas nga akong gipalit nga super cent. Og di apoy sobra ate from California kuan siya to apila ba ni 310. Ako ning ipalit sa Macao sa ilang mabalon-balon sa pag-eskwela ugma inig balik na sa klase. Wala na ako gipalit daan ate kay kung akong ipalit daan Macao na manggid nila kay ila na manggid pangayoon. Ugma inig dalon na sila ni uli na sila didto kay ting klase na ay pa na ako ipalit ni sa Macaon. Tapos di sila di ay patatas. Ha? Daghang kaayong salamat ate from California sa gi-share nimo nga blessing para Dari palihog yabi. Agkaon mo sa apple? Kusog ang tingog, agkaon mo sa apple? Oh, sige. Isa for amay. Isa for ako. Kang saksak, kang Migi. O Migi, hugasan sana nimo. Di andi sana di ka to pahugasan ni Migi di. O hugasi Migi o. Ihatag dai na nila Migi ha. O ihatag ni amay ni ako. Kani ugma na sad ni kanang orange, ugma na sad nang orange ha. O dili na to kaunon tanan kay magkuan man atong tiyan. O ugma na sad nang orange. Magkuan. Oh, karon apple lang sa the next day. hala pagkabirigod ni amay uy nanilhig. Bu, ayuha pagsilhiga para ka mauna kag paniliga. O diba? O isira dayon maho magsilhig. Pagkabirigod ba ni amay? Pag-hi sa amay. Na hi, good morning. Na hi, alisa na hi, good morning. Hi, good morning. Na hi mama. Hi, Mama. Oh, magkuan sa kay magluto si Mama Lilin sa pamahaw ha. Pagkahuman magkaon dayon sa unya dayon mga kuan mga alas 10 magkaon dayon mo sa orange dayon. Pag human ato kaon karon mag-inom mo sa vitamins ha. Ibutang na ng silig na. Apanilig pa kadiha. Apanilig pa kadiha ay pagkabirigod basta bata oy. Sige pagpanilig ayuha pagsilhig ha kaya makabalo ka na pagpanilig. Hi guys, good morning sa inyong tanan. Maulan pa rin ang panahon. Tapos magluto ta sa pamahaw. Hello guys. Kay Guys. magluto ta sa pamahaw para makapamahaw atong mga ginsakupan no. Tapos ang gusto nilang kaunon ay itlog. Tapos yung nabili ko kahapon ate from California naman sa kuan freezer na ko gisulod so na frozen good siya. So ako pang ipaayos kay para unya na punto sa udto nako lutoon sa ila ha. So itlog ang ilang gusto nga sudanon. So ako na lang ning i-fried ang itlog para maiba naman pod. Gusto sila sa itlog. So buntag man sayo, so itlog atong ipakaon sa ila. Humana pod ni sila og pangapi. Humana pod ni sila inom sa gatas. Thank you so much ate from California sa blessing ay mong gi-share. Daghang kaayong salamat para sa mga bata ni Budog. So napalitan ako sila hapon sa vitamins. O unsa pa to nga mga prutas ilang gusto gipalitan ako sila apple. Dayon gatas. Thank you ate from California. So ito guys, naka-ready na ang pamahaw namo. So mao na ilang gusto nga agsudanon unya nami sa udto magulay.
Nanghugas na mo sa kamot? Oh. Ikaw, Mige? Mige? Ali na din ali na. Maglugang na din mo sa kanon ha. Lugangan lang na din mo sa kanon o mahurot na ang kanon o sa gusto pa magkaon. Diri ka medyo. Standing na lang medyo. Lugangan rin ninyo ang kuan ha. Yung kani mo gusto? So, ito na guys, nabutangan ko na yung ilang mga plato sa pagkaon. Pag-pray na ate Koreana. Si Riri, to si Riri sa bukid kay nanigway sa iyang baka. So, diri minikaon sa gawas. Sige, napangaon na mo. So, ito guys, maulan pa rin ang panahon. Murag, naguro ni balak nga mag-undang ang ulan. Mao si Riri, nagpangas na lang gid siya kay uwan mangyapon. Nga, to raman po yung baka dito kabaw. Nga, ang manok. Nang pangas gid siya. Diri minikaon kay para po nga maiba naman po ang view. Pangaon mo kay, pagpangaon mo kay pagdugang na din mo sa kanon ha. Nagunsa man kada Koreana sa sulod sa tindahan. Itlog akong gulong sa ilaha tapos di apoy bulad. Wala kita si Miggy. Hiling ko na nila. Dikaon, daghang kaon. Okay, mahumang karon magtuloy din na sila bintoy pagbasa. Apil kami ge. Mga unta ninyo guys, ate from California, pamahaw. Ate Mar, pamahaw. Ma'am Nelfa Sarmento, ate Giselo from Singapore. Miss G from USA, Miss Karen Falma, Ma'am Nicole Is, Ma'am Pinay Beauty, mga unta, tanan-tanan, mga unta ninyo, tanan-tanan. Dali mo lang kung sa oras. Para malaki ang kulitan. Ma'am Chow yun, kaunta. Paano kaiba sa natulo? Bulad ang sudan. Tagsara ka ba? Saksak dugay nakamata kay tanaw pa sa salida gabi eh. Manang na yung gatas, pa niya na inom. Amang kami gilili na ka. Tayo inom din sa tubig. Daday mo manghod sa tubig ni ke. Yaga na ya. Lipaghay mo. Hi guys. Nahay mama. Hi mama.
Mige, tubig, Mige. Wala na, dali ko to be. Gamay lang. Na. Mige. Ang lasa ng imo ko. Kaso, kapag sabihin ko na, balik sa inyo. So ayan guys, nakaabot na si Papa. Ika nagpon sa baka tigway. Pit-pit na lagi ka pa. Uwan day dito. Uwang man guys. Agay, uwan man sa danhe. Lakas-lakas na ulan guys. Oh, sa kuwan lagi dili pwede nga dili gid siya makapangastid to tungod sa among mga buhion, manok, baka o kabaw. Na unang iya gyud nang pangasan dito kay para nga matigway pod ang kabaw, ang baka. Okay man guys. Kung dili po na to alagaan atong mananap na wala jud. Grabe pang ulan dito oh. Maulan ba sa inyo dyan guys? Dito maulan. So tapos na kami na mahaw. Kuwaig towel si Papa. Koreana. Lingkod sa bangko mo. Ayaw niya paglingkod. Pagplaster paglingkod. So ito guys. Ate from California. Painom na nako sila sa vitamins. Ang vitamins nga akong gipalit ay silin. Ascorbic acid, panlaban sa kuan, sipon. Tapos, kini dayon, apibon. Pagana ni siya sa kaon, ate from California. Daghang kayong salamat, ate from California. Si Saksak kung magkaon, nabalik kong katulog. Kaya nabilar tong bata ato. Kaya dugay kayo ito kuan, nagmata. Na karon magana yung kaon. Si Saksak unya na nako si Saksak pa inom. Maguli mo na ni Migay, mag-inom mo ha. Ay aron magana yung kaon. Anong pinahanglanan pa man sa tubig? Unsa din niya? Pait. Kanin siya aron mo taktan si sipon kay unya kay sige ra bang uwan diri ah. Koreana dali na din ni Koreana mag-inom na po ka sa mong vitamins. Dali kur. Ayman. Ganahan magkuligi. Koreana. Ito kang Koreana. Ang multivitamins nila Miss J, hindi pa naubos yung kuan. Multivitamins sila ni Koreana. At ang si-repair na pagyapon. Pagyapon na karon. Kor! Say, salida na say. Yay, pasalida na ya. Marakor. Ay, napagsigi. Inurata diha. Kay Salamat ate from California. Dako ko tingong ka bisag isa na ko. Dekor. Daghang kayong salamat ate from California sa blessing nga imong gibigay, lalo-lalo na sa mga bata ni Budog. Daghang kayong salamat. Salamat ate from California sa binigay mo sa ako na 500. Unsay paliton? Ini na
Kaon ba yung Ay, snack? yay. Sige ra day kaon. Daghang salamat ug shout out sa inyong tanan. Maraming salamat sa inyong lahat guys, sa inyong suporta sa amin, sa aming mga vlog at sa mga solid supporters. Daghang salamat sa mga silent viewers ug sa mga hindi nag-skip ng ads. Ug shout out sa inyong tanan, to all viewers and subscribers ug sa mga silent viewers, sa mga hindi nag-skip ng ads. Shout out sa inyo. Hanggang dito na lang ang video namin ni Koreana. Bye-bye! Hi guys, good afternoon sa inyong tanan. So, udto na no. Kinahanglan natong maghikay sa paniudto. Pero sa dili pa ko maghikay sa paniudto, ako munang pangkuanan ang mga bata kay panghugasan ako sila. Dili lang sana ako sila liguon kay grabe katugnaw karon. So, ako lang sa sila panghugasan dayon pang ilisan kay kana ang gahapon ra pod na sila no aron makailis para presko pod ang ilang kuan, ilang paminaw. Kay mga bata ni budog mura mag mga luya sila mura mag mga kana ang kuan sila lang taon ba kana ang luya sila lang taon bisag mayo ilang kaon may ilang kuan pero luya gid sila lang taon gyud luya ilang pang lihok-lihok unsa ba dili pareha bitaw dili pareha ni kana ang kuan nga ni undoy nga maaskil nga bata sila kay mahinhinon sila. Manang ato silang pang kuanon kay para presko ilang paminaw. So mga bata, Mege, Amay, ako dali mo dere be. Ato silang hugasan. Pagkuha sa towel, pangwato yung mga sanina ka pagdali kay aron kana ang katong sinina gahapon nga akong pinalit kay aron nga kailis mo, manghugas. Si Saksak, nagmata na, wala pa? Wala pa. Uy, grabing tulog Saksak, oh. Salamat, Dam. Sa mong kape nga gitimpla. Sarap pa rin. Nataas. Plan sa natin ito papakit pa lang gabi. Naglakaw ba sige kan? So, dinhiran ako sila sa CR hugasan kay yung panligsik pa. Tapos dili na ako sila kaliguan kay tugnaw pa man lagi. So, unahon ako si Koreana sa paghugas. Sunod na dito, Koreana. Hubuan mo sa nina, Koreana. Tapos si Abril lang nagluto sa mong paniudto. Ayan, ate from California. Giluto na mo ang karning baboy. Among sagulan ni sa mga gulay. So, ayan. Tapos, ready na iyang panakot. Tapos nakakailis na ang mga bata. Si Koreana ate from California, yung binigay mo, ayan, pinapabili po niya danhi sa sanina. Kaya naibog po siya sa ilang mga sinina ni Migi nga terno. Ayay. Sudlayan ni mama si Amay, kay human ang hugas. Si Saksak, wala pa na ako nailisi kay natulog. Diba? Pagkagwapa ni Amay, dalaga na rin siya. Ijab na sisi. Dalaga na kamay? Sa iyad na ang iyad ni Amay kisitor ni mo. Wala pa iyab si Amay kay gamay pa man si Amay. Mana ni siya manguyab pag magdalaga na. Mahuman eskwela da. May da, eskwela git may. Mala ni si Migi di mag-eskwela. Mana si Amay sudlay. Labi na dahil ito ila sa nina say. I-washing siya daw, i-dryer daw yun. Kaya mahalay din sa sulod. Ali ko, kaya ato sa nagsudlayon imong buhok. Ay. Oh, shit. Ang buhok na po ta. Ano yung mga kulisap natin? Ako di, liguan ng panay nila. In-earth mo na.
Ako sad guys no, sudlayan sad ko ni mama. Siyempre. Sulayan jud kay. Anak ba yun? Sulayan jud kay palablab man ni mama. Sa di ay. Wala sa rin ako sila gipapakaligo kay tunog kayo ang panahon. Umana na ako ni sila paliguon. Dayon labhan sa ni Saysay ilang mga sinina para masuot na po nila ugma. Ano yung puso niya guys kay para dala pa. Dala pa. Laro na ba din siya kagahapon kay uwan. Jadi kin dokter. Dala pa magugta guys no. Oh dala pa uy. Dala pa, oy, anya, oy. Bigot ba yun ma? Dili na. Diha. Dala pa na. Nakakalo-kalo ko guys. Nakakalo-kalo ko kay gikan mi sa ubos ni Riri na amay gilakaw nga importante. Amo ra na i-vlog puhon pag ma-okay na. Ayan, si Kuya Ken siya ang nagluto sa sabaw na Chinese pichay. Ito guys, nakaluto na si Abril, sinabawang na baboy with Chinese pitsay. Tapos di apay tuyo. Siya mong chip kokron. Dali na sa kaya naman yun to na. Amay! Ako! Dali sa kali. Hugas sa kamot. Dali na, dali. Hugas sa kamot ko. Ito si Kuan, naghatod na si mong papariri kaya nagkarga to ba? Butangin na ila plato sa Kuan say. Pambutangin ila plato sa kanon. Pangbutangin. Ay lagdaghan na. Igo-igo lang. Panghugas sa kamot. O sige, panghugas. Patong bangko Korea na nga plastic kay para dire si Miggy maglingkod do. Ako na lang dede. Diha ra ka. Kaya ron di sila sinikuha dani. Diha ka Miggy kay dinhi si saksak ipalingkod. Ayun, tagagmay lang ibutang ya. Ay lagdaghan na pag ayo ya. Pagkuha sa yahong say katong sartin sa iyo ibutang isabaw para duol nila. Aron magkuan gid sila sa paghigop sa sabaw. Ano unsa bang kasak? Unsay mo gibati sak? Ha? Atad ko na. Butang yung sabaw say. Chico lagi mo lagi. Dire sige. Dani lingkod sak. Dani Dana sak ko sak. plato ni amay. Sak. Dana lingkod sak ko. Kasak, sibuk ni. Gilingkod da sak lingkod. Saksak mo na Sige. Kay butangan. Butangin sila sa tag sa kahiwa say kanang unod say ayaw ng tambok say. Plato na duwa. Dana rubutan. Hindi ka nang unod ibutang nila say. Dili ko ginagano. Ha? Dili ko ginagano. Karne man na? Di ka kaon sa karne? Unsay mo kaonon di ay? Nga pa may itlog ato sa'yo. Itlog ang kaon ka? Ito sa'yo. Nada sa kalito. Sabawi lang na mo kanon. Ginoo ko ka nga. Kuan ba dahil ninyo unsay bay inyo pangaunon di ay? Ikaw Abril kaon ka sa karne? Kaon eh. Sige. Sabawi na inyo. Sabawi din say. Sabawi sa tuya kanon niya. Sabawan na to na mo kanon na. Sabawan. O, butang yung sabaw ya. Kaon kaota na. Na. Kaon lagi. Ay nga, hindi ako nagkuha. Hindi makaragkuha ya. Klaro ha ba na ya. Sige, paghigop mo sa sabaw. Linglay! Ko. Kor, dali na kor. Dahil sa kawin mo ko, dili. Tangan sabaw. O, sabaw ya. Excellent! Patay ka may. Pagi. Iko nga. Patay. Sige na dito bing abay ni ate sa bing. Sige, pagpresa Koreana. Di pagpresa, pagpre.
Mangaon. Salamat ate from California. Ikaw na. Hirap ba yung guban ba yung mag... Itiyan daw ko naman. Ah, sige, Sakit yan. ya yan. Ay sus, kuwag haplas dito Migi kaw. Saba lagi. Kato Migi ang haplas kaw nga ang gahong ipalit to sa inyong vitamins. Magana. Magilom-hilom. Mangaon ta ninyo lahat-lahat. Bes ade ato na sa bawan ninyo. Sa may kinimitan ta kasak. Ano si Iboy di man ninyo dahil tawaga? Ay sus, Malay po sa namo lagi na tao da. Si Boy! Iboy. Dingi boy. Ya to haplasan sa nang mutiyan lit. Sakit dai mo. Come here, boy. Pagsaba, pagting-ting, puti aron say si Iboy say butang sa kanang say. Subag sa hindi. Agkaon mo sa grapes. Kay palit ko niya. Ako naman. Kaon ka sa grapes. Palit taon niya dahil klase Tingnan na mo ini. mo tuloy. Tingog-tingog. Iboy. Dila, boy. Ling. Napahungit ka? Ipay magpahungit po kapel. Yeah. Napahungit sa ka, Iboy? Magangin nasa sabaw yan. Ngiti bang! Araw ba? Nangiboy dyan. Sana Oh, Ayaw, paluya-luya kay ano nang askin kay para Astig ba? Astig. tig. Astig. Siguya luya. Hilom-hilom lang. Pag naiagbation sa ba, ato huy po na. Kado pang siya ma. oh dito po. Di ka na Kaon. Kaon sa dagan ako. Nganong di ba kagkaon aw amay? Nganong di ba kagkaon amay sa karne? Ha? Unsay mo kaunon day amay? Ha? Ha? Di ba na makasagit-sagit po kay humok mo na ah? Kaya ipon. Kaya ipon. Kaon sa utan amay. Nadaan ba ito nagsabot nga magkaon sa utan? Na, dili na din na. Nadi. Ayaw ko. Palihan ni ako, oh, agla, very good kasi ako. Pagpakakuan ba nila ka na ang pagkagbray? Oo, kaya pagka-bright, ingon si Saksak. Agkaon ka sa utan, Sak? Dili lang. Dili sa, ayaw lang sa kaon sa utan, kaya sakitan man si Saksak sa tiyan. Dili lang sa. Mo din siya nagtulog-tulog. Ayay. Tulog sa gaw. Ha? Lami kay utan? Lami ang niluto ni Kuya Abrel? Oo. Lami. May say Kuya, permintiho na to kaluto da. Si Oo. ito doon yan na chip boy ko bro. Si Kuya Abrel na to sige yung kaluto kay lami man. Gabi gyapon, lami gyapon. Samtang ito yung luto gabi dahil. Manok. Manok! Ah. Makan sa tao ma. Ay gani wa mo lubok eh. Pag hindi na yung mga Dito doon yan ani chip boy lo bro. Ako ba itong angkol? Oo. Itong angkol si Bulo bro. Higit sa baw, kaya mainitan ang tiyan. Unsa day dito sa inyo may kinay daghan sulit? Sulit? Ano man ang likod ni Saksak na nga daghan man kay paak lagi na. Kasi mo na yung pagkauban ng bako. Papak na mo. Ara pet. Balay. Sulit na ako. Nang dila pero ito. Namay iro dito wala. Oo. Ibinaw isa. Ang yakawa. Abayan na Ngayon katulog. kumaak. Ha? Abayan na katulog. Dali na rin Vincent. Pagkaon sud ano? Pagkaon sa sud ano? Dali. Koreana. Laon sa man kay kabuhi ka? Papanghaplas oh. Papanghaplas ba kay basing gikabuhi ka? Kaon may. Pagkaon sa karne may. Yan.
Sabawin na daghan niya kanon sa'yo. Okay, unya mag-uli mi ni Papa Rere na magpalit ni sa grapes. Agkaon mo sa grapes? Very good. Pagkaon sa sudan sa Kami po man, kaano sa mangga. balik ka mangga. Kasi makulit mangga. Apor ako. Hapon na ko. Bugay niya sa baw say. Si Momon wala si Momon kay nag-uban siya sa kargada. Naman nagkarga man ang kuan. Tempak mo. Kaon pa ka? Ha? Dili na? Maghigop lang sa baw. Higop sa sabaw. Aglakaw mi ni Papa Rere karon ha. Ugutomon mo niya. Pangayo mo ni ate say sa kanon ha. Say, labirin to ilang mga sanina say. Ay, aron i-dryer na yun. Kaya aron ihangir din dyan sa sulod. Kaya aron ugma mo na sa ila ilisan. Di na ka sa kanon? Dili na? Sige, higop sa baw. Kaya mainitan ang yan. Dala ditong haplas ka, dili na ka? Sa bawah ni ma. Dala ditong haplas ha. Wala plastic din. O, paulam ko no siya saksak. Dali na ni amay di kay ako haplas kay mga limaho na mong kamot sa haplas. Si Amoy. Aw ako. O, dali ko. O, lingko din dito ha. Aginom ka tubig. Tagay sa ate Lingling. Tagay sa tubig ate Lingling. Sige na kay ate naman ka. Ate man kanila kay magwang man kanila. Tagay sa tubig. Okay. Sa una sa niya wala inyong mama, mura sa ni sila karon. Ang ato sa silang ko anon kay sa una sa wala ko na dito man no ilalula. Na kay sila kay di man sila dito ilalula. Karon sa niya sila wala ilang mama. Dili sa sila sa ato kung wala ilang klase. Hindi sa unta mo. Dapat pa. Ikaw ate naman ka. Imo sila kung ano sa ilang kuan. Ikaw po migi, sa imo kuan sa imo mama. Huli mo, kuan kay ate man kanila. Imo sila ate manon. Ate, Eh, pag istos na ito ng pamutlo. Sabawin na imo ako. Napasudan na, amay, napasudan ako. Edi idun ng plato. Napamigi, sudan migi o ko anak migi. Kung dili na mahurot biyae, kaya dili magsakit ang tiyan ha. Say padulo no dani mo isa say day. Higop sa sabaw ako. Amay, higop sabaw amay oh. Ipadula di amay ang sabaw dagto ka. Oo, higop amay. Oh, higop sa sabaw kaya may nito ng tiyan. Ha? Sige tayo mo tiyan. O sige manghaplas ta karon. Sige, paghigop sabaw. Hindi naman ang nakikita ko. Bait nila to. Oh. Uban mo nila na ito rin yung repod. Mga unta guys. Naami lako ni Riri ron. Dili sana mo na anha na nga mo na vlog puhon pag ma-okay na tanan. Ang usa nang asikasuhin. Ilo nanay kay ka manoy? Nanay? Ganun na ra. Sabi hindi ko ninilibito. Sige na niya karon.
Jangan. Dili na ka? Nakaw na dito ka. Ay, haplas o pa. Kasi mo siyan. Ito po. Dili na ka ko. Ikaw, dili na ka? Ano ka? Karang tao ka, ang yun. Dala, karang malambok. Mabright pa yun. Ako! Oh, dito tulog dito ka. Sakit pa yung mutian. Higda dito ka. Ikaw. Iba na si Kuan saksak. Higda mo. Tulog mo di ha. Tulog mo ha. Tulog. Nahuman na may paniod to. Tapos si Koreana dayon ang manghugas sa plato. Humagkaon. Hugas dayon si Koreana sa plato. Tapos si Bintoy pod ang maghugas sa mga kalha o kaldero. Siya ang maghinlo diha sa abuhan. Si Bintoy po diya sa abuhan. Siya maghinlo sa abuhan daw. Hugasan niya ang mga kaldero o plato. Kana ang kalha. Kay si Lingling man ang naghugas sa plato. So ayuhan na my dear ha. Papa, dili ko sa grapes. Sa ano? Palangga. Sige. Tapos di ay limonsito nga gidala ni manang utik dinhi. Yaman ning gibilin. Na naman siya nga dinhira daw ni Daghan kayo. So ako ni silang timplahan unya sa limonsito juice. Kay daghan man kay ni siya. So ako silang paimnon unya sa limonsito. Dili mo.